Talipayan ako. Kaysa akong kapobre, naabot ra gyud ang akong pangandoy. Kay tungod sa kong amigo nga si Bay Alimokoy. Iya akong gitagaan og service. Di na ko maglakaw. Ngunang nalipay ko. Kining serbisya, ako gining ampingan. Kay hinatag ra bini sa akong suod jud nga amigo. Kay ugwa na ko, paim na siya. Og duha lang ka siya. Di na siya muhatag ani. Nga akong gibiyaan gahapon lang adlaw. Kay nalipay ko tungod aning iyang gihatag na ko nga bike. Pero ang nakadaot tungod kay pinangga ay nako. Wala na ko sakya kay mauwaw ko sa mga tao kung makitaan ko. Mao ni nga bisig gitagaan ko niya sa akong kalipay, akong giampingan, ako na rin siyang abayan. Ay, Ay, bay, tatang. bay, tagalo. Oh, Kumusta Ay, mo? mga nga. Tuod, magana mo. Second hand lagi. Dito ko, adto ko sa merkado, bay. Oh, Nalipay ko. Kaya di na ko maglakaw. una. Ano yung malang ito? Kaya kanang mauwam sa kung magkitaan sa mga tao, bay, nga masakay ko. Unya, di kabot akong tiil. Basin niya yung matumba ko ba? Nga mo sa kanin mo sa Looy to. kayo. Taas kayo nga. Service ni mo. Ay, huwa man ka. Sabi sa to si Bay Alimok ko, imong atong amigo nga. Iya naman yung hinatagod niya. Ang maikaw sa tagdi mo dawat kay. Oh, biya itong gipangandoy itong kinabuhi nga mo asinso tagamay. Masan. Hindi ito maglakaw ba? Oh. Kung maglakaw ganita, at least nanagitay sakyanan. Oh. Sama ani ron. Oh, pero ginagos lang. Oh, Oh. tama dai. Mo ni giampingan tungod kay hinatagman. Iya ka ni kapingon. Oh, mga to ko sa ako pong amigo dito sa unahan. Yun naman. Si Ernesto. Ah. Ako doon nito. Katong upag Oh, wala. katamo pa wala. Ako Atay, nagkuyo ko rin mo ang sinaw og way. Way ngipon. Ay, maghanap ba yan? Wow, sa taga mo yan. Ay, kauwa. Magkabagdaon si Kagnaw. Unya, sa ilon na. Sige. Kay ako aning sakyan ang ako ang natag sa akong amigo nga si Bay Amulekoy. Kaya mo ato ko sa merkado, magpalit ko og butete. Ang akong tuwan. Pwede ka makaon. Ato niya balay. Sige. Sige, mato pa ko sa mga amigo. Sige, bay. Magsugat na. Sa ilon na. Matay. Buwang nga si Bay Tutong. Ano ni dawat mo sa siya atong ihatag ni Alimukoy nga service. Habog man kayo. May gini sa Alimukoy. May tawag si Alimukoy kay tagaan magin niya si Tutong og service nga bike. Pero problema lang itaon sa iyang gihatag. Purti na pagkataasaw niya si Tutong naraman diri. Pastila no. Ay basin ay og nasa plano nga iyahatong pa. Tubuan niya sa Tutong. Mamubuo na lang to ang bike kay naa siya plano ato nga iyang butangan og hagdan to so haong kaniya og paagi. Ato ko to sana ko si Ernesto. Lami agi sa dinuguan nga. Iluto eh. Mo ni nakanindot sa luto nga dinuguan mo imong huwas sa imuhang kahubog. Hasta buangat ang tagayan mo gabi ni Bay Ernesto sa muka eh. Murag nasubraan man, nalimot ko ba? Nga puti na nagdaghanan na mong nahurot. Nya Wala mo mahulot gabi among tagay nga usa ka karton ni kuno ako napalit kuno nga kulapo. Hasta aha ka. Buang nga gining kulating og may imnon, malimot na lang ka nga naigo kas pana di ay. Pero okay ra. Ako man gi-celebrate gud ang ako ang motor nga bagong pinalit. Wow. Na ako bagong service. Di na ako magbisikita bisikleta. Kapuya tindak oy. Mao ning gagmay nigmay kong bagta kay pila na ko katuig nga sige bike nya karon na ako ang gihatag sa kong amigong putot nga si Tutong Tugsok. Kay gabi ako tatong gihatag ni Ernesto sa muka. Awa man siya mo dawat kay hubog kuno siya. Bahala siya. Ang importante nga nala ko yung motor. Bay, Lukoy. Unsa wa kam tagbaw. Tagay ka po nga. Ana man say kulapo nimong kuha. Inom tagahapon. Sabad ay, ibaw bilang na. Pagkaon na dinugo ano? Nindot na kayo mukha lagi nang dinuguan lagi pero patay. Kaon na mo balay. Ako wala ko mo kuha na nga mainom ko ha. Ato man din sobra na limot ko sa tagay to gabi nga puti naman ako hubuga di ay. Oh, siyempre kay palit magkagmayo kay tungod atong gibayan ako katong bike ba nga. Kung gibayad 2,000.
Una niya ako karon kay akong waon ang bike. Unsa? Unsa? Ang bike ba? Sige ba lang good? Naunsa naman taong kayo. Kana gini kay mga kulapo day nga. Kuan yung ipalit magag kulapong daghan kay gibayran di ka sa imong bike og 2,000. Unsa naman ka? Wa ka mo bayad ba? Uy, ni bayad ba di ka? Na. Sultihan di ka ningon ka nga. Bay. Ang akong bike nga kuan ba ako ibaligya kay tungod kay nakapalit na kog sa kanang motor. No, kaning yawe o. Ana ang imong gyapon kaning ikuptan kani o. Unsa malimot man kanon. Muna kana ba ikaw makainom ba? Ayaw pag limot-limot og kuan nga unsay ko kay ibaligya na nimo. Bay. 2,000. Oh, di no. Kanang ako atuon si Bay tutugsok. Akong gihatag niya. Na. Naunsa naman taong ka. Nganong gihatag man nimo nga ako naman tong gibayra? Basta buanga bay, pasensya nyo kami nalimot o. Pumuli ko ito gabi, day good. Pasensya yung taon pa. Uy, ay nagkabalaka kay. Ako inon si Bay tutugsok. Uy, tana. Huwag ka. Ya. Asa ka ron siya pa daw? Di ba masadugin nila ka? Tana, tana. Ay, tari ay. Na nagsingit-singit nga, wah, isda! Isda ko no. Mauro magituyo na ko ng isda. Bay, go! Ay, Pele! Bay, May murag murag sa pa pagka na mo in town, abi na mo wa na maganito sa inyo, hadig Padung ka na mo. merkado gani. Kay abi. Ano ang imo man ang kwaon? Natural akong kwaon kaya ako may bayra ni. Gago! Koy. Bay, iriso sa mukha na. Ernesto sa mukha. Oh, anong naam nimo ni? Oh, ni. Kanong nadili man ako nga gihatag man ni bayali na mo koy nako. Sultihan di ka. Ihatag ni bay ali nimo tungod kay nakainom na. Ako na naggibayran og 2,000. Ari na. Tinuod na bay. Nga ba nun? Bay nga na ino may gabi nga ako man nagibaligyan na dos. Bay nga ako lang pong bawion kay ako tatag gibaligyan ako. Ari na. Dili ko gusto na nga maglakaw. Unya karon. Yan ho, nagbawi nga kapay na kay kugtod. Ala, bayri ko. Bayad mo niya. 2,000. Oh, katunga lang. Oh, tunga. Oh, ari raw. Oh. Ato na ko. Buha ng piso. Sige lang bay. Oh, mau dia mau mi gapon. Habog mo kitong si kita ah. Kay bubbo mo kay ka. Ni agak-agak ko reputto nimo. Magani. Okay na bay, igak-agak ko kana okay na. Mo ni ilis ato. Okay na lang. Oh, maori ka puno. Di na ana na ligid-ligid na magyapon na bay. Oo ba? Tagataya gini bay. Unyara. Ano man? Ang 2,000 gibayad. Katunga kung gipangayo. Usa kalibo. Ano ko sa Aba si Sintabo sa naong. Tapos, gini-gini. Ay,